Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan C&A Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. So kumusta naman mga higala, no? Pasalamat intang kita diri sa atua sa Central Visayas o kini gitawag nato og Central Visayas samantala ako naglibog may pug higala, no? Ug samantaron Central Visayas pabata o kanang gitawag nato Guan Island Region, Negros Island Region o unsa ta kay unsa makadungog ko Central Visayas pa man pud kay supposed to be Region 18 klarohon jud sa daw gini nato na unsa gini, no? Dala, no, para ako na ginaingon mga higala, salamat kay Ginoo, no, nga uban sa pangabas mahal nga birhen sa atong mga patron dinhi mga lungsod, no, mga kalungsuran diri sa Negros Oriental ug Occidental nga medyo wala kaayo ta mag-apektuhe niining mga bagyo nga nangabot, no, kay ubay-ubay baya nga bagyo in town sila dito sa Luzon, medyo kuan gyud mga unom ka bagyo mga higala, no, ang matud pa ang may bisita kanila, no, may bisita, no, unya gani naghatag kini og matud pa kalisdanan sa atong mga kaigsuonan dito. So muna, no, akong hangyo gid sa atong mga kaigsuonan, no, nga nanawagan man karon ang simbahan Katoliko nga motabang gid kita sa ato ang mga igsuon dito sa Luzon, no, kung doon na gani panawagan sa inyong kuraparoko din nga muhatag hatag lang kita ha kay pasalamat ang kita diri medyo nalaktawan ta, no, wala kay ta matami sa kining mga bagyo kay dito sa Mindanao dito sa ilaha kuan kanang grabe gyud, no, grabe gyud nga mga kalisdanan nga ila karong na hayaguman kiti o mabagod 7 ka mga bagyo, no, unom ka bagyo ang midama nila kita gani tulo na magani atong luha itong bagyong Odette unsa nakaha ng ila nga puros pagod mga deadly nga mga typhoon, no, mga super typhoon. So muna nga pasalamat as Ginoo nga kita diri sa Visayas wala kay tamatami. Pero unsa itong buhaton kung dunay mga panawagan sa atong parokya, atong kuraparoko nga muhatag hatag kita ha. Hatag kita kay talabangon malagi kayo. Nahala, no, may mudto na kanaton tanan, hapit na yung Pasko, murag 38 days na lang, no. 38 days more to go and we will celebrate Pasko, no. Sa ako na ginaingon kami diri sa Ayungon, nga amo nang gihinay-hinayan o pasabot ang atong mga tao nga in order for our Christmas to be meaningful and merry ato yung pagandaman. When it comes to pagpagandam, doon nagyoy mga aspeto, of course, spiritually, no? Spiritually, automatic gina, no? Kinahanglan nga ato gyud nga maanda mga tuang disposition, no? Nga ang gisaulog nato usa kini kabalaanon nga adlaw na pagkatao sa atong Ginoo, and of course it would entail a lot of kanang gitawag nato og corresponding actions, no. It would entail a lot of corresponding actions. So sa mga aksyon na atong ipakita ang dako natong kalipay pinaagi sa ato ang pagtinabangay, no. Kay kun malipay ta kay lagi mo ni na atay gamay pong kahinguhaan ato pong ipaambit sa atong mga isig kaingon nga walay mga kahinguhaan kayo. O manano nga mag-andam-andam na ta og unsa puy atong ipaambit diri sa amo sa Ayungon. Ako intaw nga gihangyo akong mga parokyano nga panahon sa Pasko gawas nga mag-andam mo para sa unsay makaon-kaon nato, mag-andam pud og unsa inyong ipiraskuhan sa atong mga kaigsuonan nga mobisita sa atong balay panimalay kay nangayo po din tawag pinaskuhan. So manano, last year akong namatikdan nga ang mga kaigsuonan nato nga kuan na nagdala gyud og mga bolsita, no, mga pinuntil nga puno sa mga grasya, no, no. So salamat kayo ha sa akong mga parokyano diri sa Ayungon, pero nanawagan ko nga karon ako, no, kay matud palagi ang kinabuhi dili lunon pangayo, may panahon gyud nga kita muhatag, no, nya panahon sa Pasko mao gyud na ang panahon nga kita magtinabangay, no, klaro. Hala, no, may mundo na kanatong tanan unya, of course we will prepare spiritually, of course economically, no, ato pod nga hangyoon ang ato ang mga local government units nga kun mahimo
ang inyo pod nga mga kalihukan inline gihapon sa pagkatao sa Ginoo, no? Dili kanen dunay uban nga kana bitang mura og dili kaayo bitaw pod pagkatao sa Ginoo kay bulang man ito. Kaya uban nga mga lungsod pastilan kay nagkuan man ino Pasko gudron. Di magkuanta, magpa-derby ano. Okay ra man po na pero kinahanglan nga mas daghan gyud ang kalihukan sa pagkatao sa Ginoo, no? Okay ra man po na kay no naman lagi mga tao nga murag mingawon gyud po dian ang gitawag natong mga kalingawana. Pero dili po na kay nga maura gyud po lamang na, no? Ug sa ato pa na when it comes to priority, mas priority gyud nato ang mga kalihukan in line with the birth of our Lord. Ana, no? Klaro ba? Pero ganahan po mo nga mag-derby po ganyan. Mas mayo katog yung legitimate, ha? Katog yung mga gitawag na to kanang itong binalaod ba kay katog mga tulo tigbakay basin mga tunok o nya mo iginukdanay ninyo sa pulis. Na ang kinabalaan ng higala nga nagginukdanay sa mga pulis na nangatunok in town, nangahulog in town sa kanal, nangapiang, no? Kung mahimo, no? Ato na lamang gyud ta sa legitimate, no? O sa ato na legitimate, lisensyado ba? Lisensyado nga mga kanang bulangan o ganahan magani kita ng mga butangan, no? Mga lisensyado gyud. Ayaw tong mga medyo magtapok-tapok ra mo ito sa luyo sa una bodega din magkalingaw puno niya kay dili man lang na mahimo ng tigbakay ug di ta makasyagit may pwede na na mo ginang lami sa tigbakay kana yung makasyagit gud taw jawa na dako kay na siya impact sa mga manlalakop, no? Mananaw niya ang atong manlalakop ra ba sigon sa atong nasayran gikuanan gina sila ni Bongbong, no? Nga ang both illegal and mga kanabang mga illegal gambling ba mo manalay kuan yang atong mga pulis tuo ra bayagot po na sila unsa po isugo nila kay duna sila moto nga obey first before you complain, mga no nahala, no? Kumusta daay atong mga kapulisan, no? Mga kapulisan nato diri sa Negros Oriental, kumusta na nahala, no? Ato po ginji timbayaon o may mudto ang tanan natong mga kaigsuonan nga kanang naa sa PDEA, no? Kana Philippine Drug Enforcement Agency, no? Nahala, no? Buhata na inyuhang mahimo din, ha? Pero sama sa gitudlo ni Bongbong, let us focus more on the rehabilitation, no? Not necessarily on other aspect, no? Ang atog yung fokusan sa drugs is rehabilitation sa mga users o mga pushers o mga kanang gitawag nato o mga nagpaluyo niya ng mga butanga, no? Kay mo maumanay gitudlo sa atong bagong presidente nga matud pa more on rehabilitation nga magbago ba ana, no? Nahala, no? May ngudto na kanaton tanan nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay Panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon o walay sakit tiyan, no? So man, no? Abi no atong timbayaon di ay og mayang mudto nga ako mga classmates, ha? Atong kura paroko din na sa Larina, si Father Ubing, classmate ko na. May mudto da bude, no? Bordik, no? Ngako pod nga classmate diri sa Ayungon, diri sa Himalalo, ang atong kura paroko din na si Father Dam, no? As in dummy, no? Dili damage, dummy, no? May mudto din, ha, no? Ako ang classmate na, no? Pinakabuutan na ako ang classmate. O gingamon usab ang pinaka-usa sa mga pinaka, no? Kamo nalay sa kamo nalay sumpay ana, no? Pinaka ana. Ang ako ang pinaka-abtik dai, no? Si Padre Tonton Arnaiz, ang kora paroko din na sa Kwasay Pari sa Batinggil. Ako classmate ko na, may buto diha, brother, no? Ang tawag niya nako kuan man brother. Ako pong tawag niya brother. Ayan, no? Si ako pong classmate din ha sa kining Larena, akong tawag na ako Bordik. Ang tawag po na ako niya Bordak. Hindi madali na mga tinawagay. Kami ni Dami, wala kami tinawaganay. Tawag niya na ako na Bradak. No, Bradak, ako Damri ako niya. Nahala, no? May multo na kanatong tanan. Naghidaot kita, nga na kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. Kumusta na nga akong mga igsuong kaparian, Tibuok, Kabisayan ug Mindanao, ilabin na gayod ang ako ang mga igsuong pari sa Diocese of Dumaguete. Of course, ang akong gawit
gawiks kasi may akong gawiks karon si Father Christian Durango. Ako ng paryente mga higala, no? Mga dugong mga akab mga higala, no? Mga dugong akab na Durango ng apelyido ana pero may dugo ng akab mga higala. Kay apo man na sa sungkod, apo sa sungkod sa igsuon sa akong lulo nga babae, si Lola Kulasa, no? O niya kini ang iyang igsuon ana mao si kinsaman si Pedro Acab. Kaya duha man na sila ka magsuon. Si Lolo Pedro Acab o si Lula Colasa. Nya kini sila si Father Durango, no? Sa side ni Lula Colasa. May dugo gining Acab siya, no? Muna niya mistisuhon gina siya po. Presidente na mo na, no? Presidente na mo na sa mga mga pare, no? Kay kuan man siya kanang nakita pud namo nga angayan gyud po siyang tagaan og dako-dako nga responsibilidad. Ayan, no? Nahala may mudto gawex ng gawex mo higala nung pura paroko diha sa Kalong Buyan. Hala, no? May mudto na kanatong tanan og ari kita mga higala sa atuang nga unsa ganito. Wa man ako na anda mga higala to ara day kadali kayo ha. Ang ato nga CBCP News, Balitang Simbahan, niining kamudtuhon. Aboy na mga higala, Balitang Simbahan, ato, si Bishop Crispin Marquez sa Burungan Samar, padayon ang iyang panawagan nga matud pa ang kini nga hunungo na, no? Ang mga operasyon sa mina sa ilahang lugar. No? Kaya nakita niya nga mura og wala kayo pa masumpo ang pangmina din na kamo hinungdan mga higala sa pagkaguba usab sa kinaiyahan. Muna nga padayong nanawagan karon si Bishop Crispin Marquez. Okay, ari kita sa Vatican pinaagi padayon usab karon ang atong talahurong Santo Papa sa pagpadayag, no? Pagpadayag usab sa iyaha nga paningkamot, no, nga magkauli na gyud ang maayong kabubuton sa mga nasod karon nga nagkagubot tungod lagi ni ini gitawag nato og kinibang conflict, no, konflikto tungod sa mga boundaries, tungod sa gitawag nato og pagtuo, no, og daghan pang uban, no, muna nga padayon karon ang atong talahurong Santo Papa nga unta, no, mahunong na ang mga kagubot karon tali sa Hamas, sa Hezbollah, sa Hezbollah, no. Dili man dai na siya Hezbollah ug ang nasod sa Israel. Lagi man usab ang nasod sa Ukraine ug nasod sa kining Russia. Ug nga man usab ang medyo nagkainit nga sitwasyon nato diri tali sa nasod sa China tungod lagi ni ining mga boundaries kabahin sa Philippine Sea, kining gitawag nato South China Sea or alang kanato West Philippine Sea. Nahala, no, may mundo na nga natong tanan. Kumusta na akong tanan din ha? Tanan nato nga mga kandidato o kandidata, no? Padayon kita nga mag-ampo alang kanila mahigala, no? Kako sa ako ang mga wali sa mga kada simana ginako nga mga misa, padayon akong nanawagan gyud sa akong mga parokyano nga ampo nato ang atong mga kandidato o kandidata, no, para sa nagkalain-laing pwesto sa pangagamhanan. Ako silang ipasabot, nakana silang tanan puros na maayo, no, walay dili maayo ana. Basta mo kandidato na ganin na pagka-mayor, pagka-bisi-mayor, konsehal sa lungsod, puros gina sila andam nga mga lagad, no, puros na maayo. Pero matud palagi mo pili tag pinaka-maayo. No, all of them fitted na sila tanan, eligible na sila tanan, poros na sila buutan, poros na sila kugihan, pero mupili gitag pinakamaayo. Klaro ba? Daw niya mo na akong hangyoon ng atong mga kandidato o kandidata nga they should come up, no? Kung mapili na gani sila, they should come up with the expectations nato, no? Kaya nagtuon lagi kita nga mga buutan gini sila, mamangyo ato ang gituuhan nga moalagad gini sila. Muna nga bason ba man atos lang hangyoon nga pag-abot unya nga anaa na mo dinha, naglingkod na mo sa iyong tagsa-tagsa ka mga katungdanan, dili ninyo
kanang gitawag nato og isalikway ang akong pagsalig kaninyo. Klaro ba? Lalo, may ngunto na kanatong tanan. Ari kita sa atong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon matud pa ni Brad Jones Manaban, bisag uway ng utana. Jones, kumusta na ba ka, Jones? No? Kini si Jones, pero kung kailan ako. Pero ako nakailan ko niya, kay fans bang ko ani niya. Kay perti man ni malingaw man ko ini niya, no? Ni adto pang panahon sa kining DYWC pa ni siya hangtod nga siya nakaroon ang anchor din ano sa Tug-anan. Ana no paang gyud malingaw jud kini niya. Nabilib sa ko ini gyud niya, no? Si Brad Jones Manaban, no? Ug kani no matud pa niya ang oras bisag way nangutana. ako. Ang Saint of the Day bisag way nangutana, babae ni siya, no? Si Saint Rose Philippine Duchesne. Ayan, no? Philippine pagod, no? Saint Rose Philippine Duchesne. Unya kini si Saint Rose natawag kini siya na antong tuig 1769, namatay na antong 1000 year 1852. Unya matud pa taga Grenada, France. Rich mga friends mo gwapa ni, no? Unya rich family. Unya matud pa na apdatol po in town sa French Revolution. O niya opened a school for street urchins. Kana mga salaang ba urchins. Unya matud pa she joined the Infant Society of the Sacred Heart at 49. Unya matud pa niangadto kini sila sa USA dito sa Missouri, Indiana, ug dito ilang gihimo nagtukod sila og libre nga eskwelahan alang sa mga babae sa frontier dito na sa Missouri, no? Unya he sacrificed mission was founded at matud pa Sugar Greek dayong died and at the age of 83. Sus kanindot, no? Iyag yung napuyan ang pinakataas nga kinabuhi kapag pangalagad si Santa Rosa Filipina Duchesne, no? Filipina, may pagkadugong Pilipina din sa, no? Santa Rosa Filipina Duchesne, or in English Saint Rose Philippine Duchesne. Hala, no? Pangayoon na to ang ato ang panabang ang pagampo ni Santa Rosa Filipina Duchesne kalang ka natong mga Pilipina, no? Atong mga kaigsuunan nga mga Filipina nga mahisama kaniya, no? Hala, no? Mayong mudto na kanatong tanan. Ari na ta sa atuang nga catechesis. Okay, na no? Abi na rin na ta sa catechesis nato may gala, no? Ito may atong topic karon. Ang topic nato secondary sa atong listahan November 18, November 18. Kabahin gihapon kini sa The Mysteries of Christ Life. No, History of Christ Life. Unya matud pa are nakita sa atong summary in brief. Matud pa ang kinatibuk-an sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo usa ka pagtulun-an nga padayong gitudlo. No, sa to pa the whole of Christ life is a teaching, no? Ang iyahang pagpakahilom, ang iyang mga milagro, ang iyang linihkan, ang iyang mga pag-ampo, ang iyang gugma, ang iyahang pagdawat nga magsakripisyo sa krus, ang alang sa atong kaluwasan ug ang iyang pagkabanhaw naghatag kini og katumanan sa iyang mga gipangtudlo. Matud pa ni Pope John Paul II, no, sa iyahang Katekismo Trajani, no? Katekismo Trajani number 9, no? Unya matud pa kabahin sa iyang mga tinun-an. Mga tinun-an padayon nga nanudlo, no, kay mo man lagi na gisugo sa atong Ginoo, no, nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan himuan sila nga akong mga tinun-an ug tudloi sila ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, no, ug bisan gani ang ganghaan sa langit dili makatumpag niini, no ba, no? Nga sa ato pa kinahanglan gid ay nga ang atong mga apostoles ilang tumanon, no, ang ilahang mga tahas. So muna nga nanudlo gid sila hangtod nga sila nahisama na kan Kristo. No, sa pagkitabo na nga martir gid pud sila. No, sa Galacia 4 kapitulo 19. Nga mao kini ang hinungdan nga gihimo kita
aron musunod kaniya, no? Kita di ay isip mga katawhan sa Dios gihimo aron nga musunod kang Kristo, no? Ang matud pa nga ug mamatay usab nga mabuhay masunod nga musunod sa kinabuhi ni Kristo, no? Ug mamatay usab uban kaniya, ug mabanhaw uban kaniya, ug mahilakip sa mga misteryo sa kinabuhi, ug matud pa maghari usab uban kaniya. Pagkanindot, no? Uday na gipang tudlo sa mga apostoles magyala, no? Matud pa nga mabuhi kita sama kang Kristo, mamatay sama kang Kristo, ug mabanhaw usab uban kaniya, ug mahilakip sa makaambit sa misteryosong kinabuhi ni Kristo, ug maghari usab uban kaniya. Pagkanindot mga higala, no? Sabi, no, din na lang una kita kutob usa namang oras sa mga higala. Murag taas-taas na, no? Din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini ang ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios sa makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga atong katisismo, dado nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong Mudto, Pilipinas!